atong Cyril ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sarah. Usa ka motorcycle rider sa Cagayan de Oro City ang patay. Human nga aksidenteng mibangga sa usa ka SUV nga mi U-turn sa Kauswaga National Highway. Traffic unit sa Kokpo nanawagan nga musubay gyud sa speed limit sa kadalanan. Ani ang report? Pinaspasay ang rescue operation sa mga personay sa Oro Rescue 911 sa usa ka motorcycle rider nga mibangga sa usa ka SUV sa CM Recto Avenue, Kauswaga National Highway sa Cagayan de Oro City pasado las 9 sa gabi adlong Huwebes. Makita sa video ang palisuray nga pagkuha sa biktima. Lakip motor niini nga napasok sa atubangang ligid sa SUV. Dali pa kining nadala sa ospital apan gideklarang dead on arrival sa mga doktor. Ang motorcycle rider wala gilayon mailhi human ang aksidente. Sigon sa Traffic Enforcement Unit sa Kokpo nga hilabihang injuries ang nayaguman sa biktima resulta sa pagkabangga rason sa iyang kamatayon. Due to traumatic brain injury. No? So even though nag-helmet siya, ang problema half face raman ni nga helmet, dili siya full face. So mao jud. Nabunal jud siya. Base sa investigasyon, nag-U-turn ang usa ka SUV sa intersection sa mong highway ang hinungdan sa aksidente. Nasayran sab nga posibleng kusog ang padagan sa rider rason nga wala kini naka-brake. No, wala niya nabantayan siguro ang pag-execute sa sakyanan. Mao tong nag-collide ang front portion sa motor sa front right portion sa maong sakyanan. Temporaryong gikustodiya sa kapulisan ang driver sa SUV. Apan Biyernes sa buntag, human mailhan ang biktima, nagkatagbo na sab ang duha ka partido. Wala na ipahayag ang banay sa biktima, lakip na ang driver. Na sila'y kasabutan nga nahimo. Kay ang pamilya po sa biktima dili naman po ingon nga willing nga magkaso. Hangyo nila karon sa mga motorista nga batasanon ang pagsunod sa speed limit sa syudad. Kauban si Makoy Simpron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.